Nining ato ang ebanghelyo karon nato ang nadunggan ang proklamasyon ni Pedro kabahin kung kinsa si Jesus. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ug si Jesus usab human nakadungog niini miingon kining mga butanga, kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, pero ang Dios mismo mo'y nagpadayag niini. Pero kung ato ang padayunon pagbasa ng ato ang ebanghelyo, imbes nga suguon ni Jesus ang iyang mga tinunan sa pagpadayag niining maong kamatuoran ngadto sa iyang katawhan, imbes iyang ingnon ang iyang mga tinunan nan kun mao kana isang yaw sa tibok kalibutan nga ako mao ang Mesiyas. Pero sa katapusan sa ebanghelyo, imbes nga mao kanay buhaton ni Kristo, mingon hinoon siya, ayaw kamo panugilon kang bisan kinsa nga siya nga ako mao ang Mesiyas. Dili ba kun ato ang tan-awon counterproductive man kini sa buot nga mahitabo ni Kristo? Kung ganahan siyang daghan ang mutuo kaniya, dili ba mas maayo ngayang ipadayag ngadto sa katawhan kung kinsa siya? Kung ganahan siya nga ang mga tao mosunod kaniya, dili ba mas maayo ngayang ipadayag sa tibuok katawhan nga siya mao ang ilang gipaabot nga Mesiyas, nga siya mao ang anak sa Dios? Pero nganong human nining maong proklamasyon ni Pedro, human sa gipadayag nga kamatuoran ni Pedro, mingon man siya sa katapusan, ayaw kamo panugilon kang bisan kinsa nga ako mao ang Mesiyas. Kung ato kining tan-awon, siguro usab si Kristo wala makakita og rason ining maong higayuna sa pagpadayag una sa iyang kaugalingon ngadto sa katawhan, tungod kay sa iyang tan-aw dili pa andam ang katawhan sa pagdawat niining maong kamatuoran. And the moment he will reveal himself to his people, it will just create misunderstanding. Gani sa dihang nangutana siya sa iyang mga tinunan, kinsa man ako alang sa iyang katawhan, then people started to compare him to other prophets. Ikaw mao si Juan nga magubunyag, ikaw mao si Elias, ikaw mao si Jeremias, ug uban pang mga propeta. Ug ilabi na kung ato ang tan-awon usab, nga lahi usab ang panglantawan sa mga Israelita kabahin sa Mesiyas nga ilang gipaabot. Para kanila ang Mesiyas mao'y maghatag kanila kagawasan gikan sa ilang pagkaulipon sa taga-Roma. Para kanila ang ilang Mesiyas mao ang pangulo nga magtukod sa ilang nasod nga magbuntog usab sa laing mga nasod. Ug kun mao kana ang ilahang panghuna-huna nan dili pahinog ang panghuna-huna sa mga taga-Israel aron pagpadayag kung kinsa gayod si Jesus. Ilabi na verses before nahitabo kining maong istorya ato ang mabasa nga gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tao. Ug kung iyang isangyaw ang iyahang tinuod nga identity humana niini, ang huna-huna dayon nga mosulod sa mga tao aw kadtong iyahang gibuhat, sugod-sugod na tuog pagtigom ug katawhan aron mubatok sa ilahang tagapaglupig nga mao ang mga taga-Roma. Muna nga sa hunahuna ni Jesus, dili pa angayan ang mga tao nga mudawat niining maong kamatuoran. Ug bisan gani si Pedro, dili naapay kabahin ni Pedro nga dili makadawat niining maong kamatuoran kung kinsa mao ang Mesiyas. Verses after this gospel, mingon si Kristo, ako kinahanglan lutuson, kinahanglan mag-antos o kinahanglang mamatay. Ang Mesiyas kinahanglang mo sakripisyo siyang kaugalingon alang siyang katawhan. Unsa may gibuhat ni Pedro? Gibuyag ni Pedro si Jesus. Kana nagpakita kanato even in his circle of friends, aduna pay mga kamatuoran nga dili nila madawat, aduna pay mga butang
nga nagpadayon silag tuo tungod kay sa hinay-hinay ang kausbanan pa nga naa silang tagsa-tagsa kapanglantawan o tagsa-tagsa kakasing-kasing. Unlike these apostles, unlike the Israelites, usahay ingon ana usab kita. Tinuod aduna na kitay kaalam kinsa ang Dios. Pero usually ang atuang kaalam kahibalo kabahin sa Ginoo kadto ra pong mga butang nga gipangtudlo kanato. Unsa may giistorya sa atuang katisismo, unsa may giistorya sa tong simbahan, unsa may gitudlo sa atuang mga katikista ug mga ginikanan. Maayo man kanang mga butanga. Pero more than that, in our relationship with God, we are called to deepen our knowledge diha kaniya. Personal usab nga pakigtagbo, pakighibalag sa Dios. Kinsa man ang Dios para nako. Kinsa man ang Dios nga ako ang nasinati. Ug usahay adunay mga higayon kay matud pa sa atuang ikaduhang pagbasa ang kabubuton sa Dios lisod tugkaron, ang kabubuton sa Dios usahay dili masabot. Adunay mga higayon nga dili usab kita makasabot sa kabubuton sa Dios. Adunay mga higayon nga dili usab nato madawat ang mga kamatuoran kabahin sa Dios. Sa mga panahon, ilabi na kung malukop kita sa problema ug atuang masinati nga ang Dios pabilin nga nagpakahilom. Ato abang madawat kining maong kamatuoran kabahin sa tuang pagtuo. Sa mga panahon nga dili ihatag sa Dios ang atuang mga gipangayo, bisan pa man taliwala sa tuang pagsakripisyo, sa tuang pagampo, sa tuang pagpaningkamot, ato abang madawat ug musalig paghapon kita sa Dios kabahin niining maong realidad. Sa mga panahon nga gitawag kita sa Dios sa pagpasaylo niadtong mga tao nga nakasala ug nakadaot kanato, ato paghapong madawat kining mao nga kabubuton. Sa mga panahon nga gitawag kita sa paghigugma niadtong mga tao nga wala gani nahigugma kanato, dili gani mantigo mo pasalamat nga na kanato, mudawat pabagihapon kita nining maong dimensyon sa tuang pagtuo. Kini nagpakita kanato, more than the teachings we learn about God, aduna usab kitay mga tagsatagsa nga kasinatian sa Dios, mga tagsatagsa nga panglantawan kabahin sa Dios. Ug usahay sa tuang kasinatian, dili nato masabtan ang iyahang kabubuton, dili nato diha dayon madawat kung unsa man ang iyang ganahan sa matag usa kanato. Ug ang atuang ebanghelyo karon nagtudlo kanato that it is okay to struggle sa mga panahon nga di ta makasabot. That God patiently waits on us. Nga ang Dios kanunay anaa andam nga mupaabot kanusa kita usab muhatag sa tuang kaugalingon nganha kaniya. Tinuod mingon si Kristo sa dihang si Pedro misaway kaniya, pahawa kanako sa tanas. Tinuod nga si Kristo mingalan kang Pedro nga Satanas. Pero in the English translation, imbis nga mingon si Kristo pahawa, in the English translation, kung asa ni gagagikan ang Cebuano translation, mingon si Kristo, "Get behind me, Satan." Kana nagpasabot nga bisan pa man sa higayon nga wala pa nakadawat si Pedro kabahin sa kamatuoran kung kinsa ang Mesiyas, si Kristo nagpahimangno kaniya, "Balik sunod kanako, Pedro. Biyai ang unsamang panghuna-huna nga sayop kabahin sa Mesiyas. Balikag tan-aw kung unsa man nga ako ang gipadayag, unsa man nga ako ang gitudlo nganha kanimo, unsa man nga ako ang panlantawan nganha kanimo." Jesus did not say, "Stay away from me, Satan." But Jesus said, "Get behind me, Satan."
Balik pagsunod nako Pedro aron imuhang sa hinay-hinay masabtan ug makatunan kung kinsa gayud kining maong Mesiyas nga imuhang gisunod. In the same way, sa mga panahon nga usahay dili na kita ang makasabot sa tuang pagtuo, sa mga panahon nga usahay lisod na kaayo tugkaron ang kabubuton sa Dios sa tuang tagsatag sa kakinabuhi. We are told to entrust ourselves to God and to get behind Christ. Kay pinaagi ni ana, kung musunod kita ni Kristo, bahalag usahay dili kita makasabot. Bahalag usahay lisod nato dawaton ang mga kamatuoran sa tuang pagtuo. Nasayod gayud kita sa tuang paingnan tungod kay ang atuang gisunod mauman ang kamatuoran nga mao si Kristo. Pero wala po na nagpasabot nga wala ratay buhaton kabahin niini. Nga padayon rata nga magpaundaray sa tong kaugalingon nga dili makasabot sa tuang pagtuo. When we are told to follow Christ, to get behind Christ, kana nagpasabot nga sa hinay-hinay maningkamot usab kita nga dawaton nga hibaluan nga makatunan kung kinsa kining ginuuha, kung kinsa kining Kristo nga atuang gisunod. Munang mga igsoon, nini ato ang pagpadayon sa santos nga misa, we are called to reflect and even to challenge ourselves. Sa mga panahon nga maglisod tagdawat sa kabubuton sa Dios, ilabi na kung ang iyang kabubuton dili tandi, dili haom sa tuak. Sa mga panahon nga dili ihatag sa Dios ang atuang mga gipangayo. Sa mga panahon nga kita usab nagpanagana sa pagkigharong nining atuang kinabuhi. Like Peter, do we have also the courage to get behind Christ and to entrust our everything to Him? Aron sa iyahang, sa atuang pagsunod kaniya, atuang makita sa hinay-hinay kining maong kamatuuran nga atuang gipangita.